Hi, hello, may buntag may utuming hapon yung tanan dira mga bayt kung asam nunay mo tamay paglantaw na pud karon sa akong video ang yung siningan mga bayt na napudri sa kusina kay wa man ta sa gawas no. Sigon pa sa akong kape ka sa ilong gabi mga bayot nga magluto-luto kuno ko karon mga bayot og chicken ba manok na pud mga bayot kay ganahan kay kog manok mga bayot. Klaro pagka istorya mga bayot gawas sa bulad ginamos ug uyap mga bayot og utan nga lawoy mga bayot kanig yung karning manok mga bayot basta na ko diri mga bayot sa kusina mga bayot makahuna-huna jukog bahalag kada adlaw na ko ni kanon mga bayot kay mo ni kanadto mga bayot amo ang kanon-kanon mga bayot sa kabukiran or mao gini madali-dali na mong karni-karni kaniadto mga bayot bagawas og makabakilkil lang mga hayupan sa silingan mga bayt ay pa mga kausag-uswag atong mga baka-baka karning mga kabayo-kabayo mga bayt ug karning mga kanding-kanding ug baboy-baboy pero ordinaryo ra ganing adlaw mga bayot aw may ra man kayo dali ra man kay pagsugpo mga bayot anang mangurok lang ka ng manok mga bayot then mangita ka didtong mga bayot ug bukag mga bayot nan maglubo ka og mais mga bayot imong itula mga bayot aw pagkahuman mga bayot bira sa PC aw mo nagi kaingon mga bayot ug sa arbar pa niyo to panihapon pamahaw mga bayot nga sudan moyon guna akong kape ka sa ilong kaniadto kuno dili siya ganahan og chicken mga bayot nya may makayin silingan mga bayot magpasikot-sikot ug sa ibundag kalamas mga bayot magpanilap siya oy sama ni mga bayt o kaning manok ka mga bayt at katuning akong gipakita ninyo kaniadto wa mo kakita mga bayt lantawan na lang ninyo dira sa ako ang mga video ug na mga gani ko gi-upload kato bitong gipangwaan ako mga bayt ug unod-unod mga bayt diri dapit sa dugan-dugahan mga bayt mo ni sobra-sobra mga bayot pero ang paa ni mga bayt ug katong pako-pako mga bayt wala ko gi-apil kay mo gamon akong soap ni Karina kanirang mga bukog-bukog mga bayt kanay na milit gagmay nga mga unod-unod mga bayt mo ako ang gamon karon mga bayt kidi man pud makaon mga bayt ug kanunay ra nako ni butang sa refrigerator no before din ako ni gamon mga bayt ug kalanon mga bayt ako sana siyang gi-fry dira anak inang gisin silingan bubuan ako na dira mga bayot ug mga sisining ba kay daghan makadislag mga powder nga sisuning sama sa asin turmeric powder durog nga paminta mga bayot ako sana niyang haunon daan mga bayot gumikan kay ako ning labhan daan mga bayot ning ako ang gamanan o ako ang fan man ni sila mga bayot pero sa mo mga bayot kalha ra gyud ni og dili kawa gumikan kay daghan-daghan ra gidibol mga bayot niya dira ba ni sila ganahan mga bayot mo kaon og magmantika kanunay ba pagka maghugas mga bayot ako na pong gitak ang mga bayot no den gibutangan ako butter mga bayot sigon pa sa akong gikaingon niyo kaniadto mga bayot bahalag hugaw kay kog batasan og nawong mga bayot basta limpyo kog nilutuan dire kaning butter mga bayot no bisag mo nang utana dra mga bayot ako ben siyang ipalaman sa sandwich ni Karina mga bayot kana American bread niya ba ang Karina mga bayot tila ako kaning mga karakara ko kaning butter lagi mga bayot lami unya karon kay wa pa man sila kaulig gikan sa ilang pagpangalap mga bayot og Benji Gustavos mga bayot no wow akong gigisahan ning butter mga bayot og ahos mga bayot og sibuyas Mumbai pero mao lagi mura kog gasakay dire og pambot mga bayot kumikin kay banha kaning nasa akong uluhan mga bayt kay ako ang gipon ning mga machine nila diri mga bayt kay gabagot-bot karunay araw ng kaning baho diri sa ahos ug sibuyas mga bayot didto ibugwak sa kaatupan pero para nako mga bayt humot ug kainin nako mga bayot kay mo man mo ang ilamas-lamas kaniadto mga bayt samot nang birthday fiesta sa among barangay mga bayt mo man gyud ni oy madali namong ilamas mga bayot no nya sila dira mga bayt di kay na sila garahan ning ahos samot mga bayt mura man sila mga bayot og mga kubra og mga kailungan mga bayot kay di man gyud na sila garahan sa baho bita-bita mga bayot oy wa pa ganina na brown nga akong gigisa nga lamas mga bayt gibubuan na nako nirig mga sisunig mga bayot magdali inyong silingan mga bayot kay mura gyapon style mga bayot baba gyapon ay padulong gyapon stiyan ni sulod yagbongan ako ng turmeric powder durog nga paminta mga bayot then tomato paste mga bayot nanay pa tomato paste ang inyong silingan kanang lagom-lagom dra mga bayot nga mura siya og latik-latik mga bayot mo nagi kaingon mga bayot og katong soy sauce ba mga bayot nga oyster sauce man siguro to mga bayot bawo lang ka mga bayot kay lana ra magudok na hibawan kaniadto din akong giukay-ukay mga bayot gibutangan ako nag-asin magamay mga bayot no den tuyo-tuyo mga bayot aron di po siya magluspad-luspad kung sa maninglis pa ning putahiya mga bayot mo nagi kaingon og chicken garlic ni oh nakapaninglis yung silingan mga bayot no pero sa mua mga bayot bisan pag daghan kinagahos o sibuyas di mong gibutang mga bayot mo nagikayon og sudan ra gihapon ni inana na mong kinabuhi sa kaniadto sa kabukiran oy o kayo tani mga bayot no di man ang tanako ni butangan og tubig mga bayot nya nakahuna-hunan yung silingan ba naman ko utok-utok pud gamay mga bayot masipag ako ning di na nako ni ang chusan mga bayot inig-uklab na kuha ning unod-unod mga bayot na pag yun siya dugo-dugo mga bayot mo nang kinahanglan nako ning butangan og 5 katasang tubig pero ako sa di pamalamalaho ning iya ang sauce dinhi mga bayot aron mo suhop gina siya sa ilaluman bas bukog first time ning gigama-gama sin silingan diri mga bayot ay kay wako kagama-gama ani kaniadto mga bayot gumikan kay dili ginas ganahan na lang baho-baho sa kanang kuan ba ahos nya gidaghan-daghan man ako butag ahos mga bayot mo nang nakahuna-huna ako mga bayot kay ako ang suwit-suwiron lagi tong akong gilantaw-lantaw sa YouTube mga bayot nay uban dito mga bayot nga nang-absent ang mga seasoning mga bayot no wala lang po nako gibutang diri mga bayot kawa man diri silang kaban feel ako mga bayot kini sa basabaw ni mga bayot lami magyud unta kay ni isabaw atong mais nga bahaw ba mga bayot kay mambuskag man gyud mga bayot butanga din imong suka og tuyo mga bayot nang imo ang gibusilian din ha nga soy sus mga bayot mo nagikaingon mga bayot og sudan naman gyud pero mga bayot diri na mga bayot no abtag pipila ka tuig mga bayot mo nagingan mga bayot og ready na ni mga bayot gibutang na nako sa plato mga bayot kay ako ipaibog ninyo
Wa pa diri ako makagupa mga bayot no. Napa sila dito mga bayot sa shop sa akong kapika sa ilong mga bayot pero inigtawag na ko ato mga bayot dito kaptig 2 minutos mga bayot mabuta to diri mga bayot pero wa pa man pud luto-luto ang uban mga bayot mo nang ako sa ning picture-picturean diri mga bayot mo na ni mga bayot. Mao ni ako ang ibutang sa lamisa mga bayot ug ilang isudan-sudan mga bayot gawas ato mga gagmay pudyot mga bayot kay ibutang sa lamisa. Wala ta mo pakita mga bayot giun sa namo to pagpasulod sa mong tiyan mga bayot no gumikan kay naman pud ako makagupa mga bayot sa bagabaga kog nawong mga bayot ug gambil-gabil maulaw-ulaw yung silingan. Nagkataganta din si Karina diri mga bayot wa din nanumbaling si Karina sa akong giluto-luto nga sudan mga bayot no kung dili kaning gikaon niya mga bayot pirash kinis nilang lingwahe mga bayot pero sa mo mga bayot og dili ni kinid mga bayot amo na gikaingon mga bayot og chika lang nagluto-luto di ako ugangan mga bayot og kalanaw ni Karina mga bayot kay ganahan man pud si Karina ani mga bayot daghanan iyang giluto mga bayot ang iyang gipalaman ani mga bayot ang patatas bitaw mga bayot iyang gidabok mga bayot gigisan niya mga bayot og mantika nga gamay mga bayot gibutangan niya og onion mga bayot og baon na ni iyang giluto mga bayot aning mantika mga bayot murag gipaluto-lutaw niya baon niya napa may mantika sobra mga bayot niya kani yung silingan mga bayot sarante gyud kayo mga bayot magpakaron ingnon pud mga bayot gyud magpapildi ba man nagluto-luto pud din mga bayot og turon-turon kunuhay mga bayot pero nga ako ang gigama-gama nga palaman mga bayot dili katong saging nga katong idungagon bitaw sa ato mga bayot kung dili katong saging mga bayot nga lakatan sa amuha mga bayot bao lang kag usingalan dira sa inyo mga bayot basta lakatan ni akong gigamit mga bayot kay mora ni saging diring natagbuan ako sa city di man gud magpapildi-pildi ang yung silingan mga bayot kay magpakaron ingnon pud lagi ta diri mga bayot nga unggoy ta kay lami kay kaog saging ba ako giputosan na mga bayot sa kumunang utana ako pag hapoy prito-prito na mga bayot kay kanila lagi di pud papildi aning luto-luto mga bayot aw ang inding mga bayot nakaluto gid yung silingan gibinlan pud kog dodo sa kuang ugangan mga bayot kay balog na siya mga bayot luto-luto ganin na siya pirash kay mga bayot ako mga bayot magputos-putos pud ko mga bayot lahi ang ako ipalaman ba ang do mga bayot ang yang gisagolan ni mga bayot gibutangan ni yogurt mga bayot itlog mga bayot gatas dayon yan ang giasin-asinan mga bayot wali na sukar mga bayot gumikan kay ang kanang iyang gigama-gama nga palaman mga bayot asgad bang pon mga bayot di gyud ingon mga bayot nga asgad mga bayot nga nagkaon ka dinha og ginamos kanang igo-igo rugod mga bayot nga matagamtam nimo nang lasa sa imo ang kadilaan ba sayang kay gidibol mga bayot no kay daghan pa mga bayot di na raban nila balikon mga bayot og gama-gama og kalanon abtag pipila ka minuto mga bayot mo na ni mga bayot naluto na ni nga kuang gigama-gama dinhi mga bayot nga turon-turon pero dagko mga bayot no gumikan kay ako man pay mukaon na minani din ko din sa sulod sa kwarto mga bayot kay nakatangag naman init-init pa ni mga bayot no pero okay ra gihapon kay mga bayot akong pakita ninyo mga bayot og naluto ba gyud ang iya ang saging mga bayot luto kayo mga bayot naingon man gani mga bayot og luyang alas 11 na sa gabi mga bayot gigutom mga kumakagupa mga bayot mo na magbutang-butang na pugod din mga bayot og tuna-tuna man ni mga bayot pero ang tuna nila diri mga bayot lami kayo ang texture sa iya ang isda mga bayot mura po siya og karning baka ako din ang timplahan daan mga bayot no gibutangan ako nag turmeric powder durog nga paminta mga bayot din asin-asin mga bayot din mo na ni mga bayot ako ni siyang igisa-gisa o ako ni iprito-prito diri mga bayot sila diri mga bayot og gutom na sila mga bayot mga brera na silang refrigerator mga bayot mag-defrost mga bayot og unsay ganahan lang karne o unsay mga isda nilang ganahan mga bayot din magpa tuyok na sila dinhi sa ilang abuhan mga bayot din ila na nang ipaluto sa moa kani adto mga bayot walay refrigerator abrihan mga bayot kung dili nego ra mga bayot kay gitaklob mga bayot og dili planggana dinha sa lamisa mo imo ang abrihon mga bayot og naman gani sobra sa inyong panihaponan mga bayot mura nay kanon di na magluto-luto gawas na magsubasugba og bulan mga bayot og naman gani pinusan nga sili dinha mga bayot anang ginamos o kanang mga uyap-uyap mga bayot mura nay sudan pero kaning inaning mga bayot nga mag-defrost mga bayot din maghimo dayon og sudan-sudan mga bayot magprito-prito mga bayot wala oy kay unsa man tawo defrost na mo kani adto mga bayot gawas na wabi karne mga bayot o may refrigerator kani adto mo nay klarong pagkaistorya kay patatas is life man gyud ni sila mga bayot okay na po ninyong silingan direk patatas mga bayot mo ning gayelo-yelo ni patatas sa mga bayot kay ang panit ani mga bayot itong pula-pula ba base sa akong paglasa mga bayot lami na siya mga bayot mo gini siya kamuti mga bayot sa mo tag imo ning lutoon mga bayot ug sukar mga bayot lahi putong lain mga bayot nga patatas mga bayot nga katong puti-puti bitaw mga bayot dirty white ang iyang color mga bayot ang panit mga bayot lahi puto siya mga bayot wa ko kakita diri mga bayot og laing sa lag-on mga bayot gawas ang kabunti no nga familiar sa akong kalimutaw mga bayot sa maning gabi lutya mga bayot kabanting wala dire abtag pipila ka bulan mga bayot mo nagikaingon mga bayot og brown na ni mga bayot kay hinay naman kayo ang tingog sa mantika mga bayot ato na ni balihon bita mga bayot ay magkaibalod jud ko mga bayot og luto-luto na napikaside mga bayot kay ang mantika nga tingog mga bayot hinay ni gyud kayo ba kani ang klasiha ang pagkaisda mga bayot lami man jud unta kani tawlaon mga bayot maghagpat ka drag kamunggay mga bayot butaga ni mug down sili mga bayot murag sudan-sudan ano lami na gyud kay higop og sabaw ba unya naman sila daghang mga kumpay diri mga bayot kay panglunod-lunod unta ani mga bayot og ako ning tulaon mga bayot ako man gyapon maghigop-higop mga bayot makaluto-luto man pugog laing sudan na pod bita mga bayot ay kaning tunaha di mga bayot inani na ni siya mga bayot dili ako i-slice ani mga bayot no ini-slice na ni siya daan mga bayot unya hinlo na pud siya daan mga bayot di na kinahanglan mga bayot ngay mong himbisan gumikan kay ready to cook na ni daan pinalit di sa kuang kapika sa ilong mga bayot dito sa sas nga doldri sa mo ang panimalay dili ni first time siyang silingan mga bayot nga magluto-luto ani mga bayot no kay kanadto tong buntit ni Karina pa ko mga bayot lami pug kayo mo kaog isda kaning gipalit sa kuang kapika sa ilong walay bugas dirang mais mga bayot luto nga humay mga bayot di angay mabalaka mga bayot kay daghan kini sila mga tipasit diri nga angay buhat
buhaton nimo mga bayot og luto-luto. Ako kay balog sa ngalan na mga bayot basta kay makaon na siya drab tagpipila ka tuig mga bayot mo na ni mga bayot ready to eat na ni siya mga bayot og ready na ni ibutang sa lamisa mga bayot kay nanako ang mga kagupa mga bayot. Mutangka na pud may diri sa lamisa mga bayot ni gutom mo na pud sila mga bayot mo nagikayon magluto na puta. Kay basta street pa ni ato ang mga kabukugan re mga bayot diri gyud sa kasina. Pagsulod nako diri sa kwarto mga bayot galang-ilangi ang ako ang binhi mga bayot gumikan kay katulgo na ni mga bayot no pero before siya matulog mga bayot na siya request ako mga bayot kay bad man kay ni siya ganina mga bayot oy iyang gi-request ako mga bayot nga dili na siya mo pagahi-gahi og ulo mga bayot na pa siya promise na nahibawan. I promise you.